Tungod niini daghan ang iyang mga tinun-an mibiya kaniya. Og wala na mo kuyo. Busa si Jesus miingon sa 12, buot ba usab kamo mutalikod kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kang kinsa kami muadto? Ikaw ang may mga pulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Og kami mituo og miila nga ikaw mao ang balaan sa Dios. The crossroad. Kung moabot ka sa gitawag dalan nga dunay kuros, dunay left, dunay right. Unsa kaha ang ato ang buhaton? Sa panahon magagsuunan gipangutana sa Ginoo tungod kay daghan tinun-an mibiya niya. Daghang mga disipulo nga mibiya wa na ni kuyog. Nangutana siya sa iyang 12 ka buok. One day, dunay usa ka adlaw unya mangutana ko sa ato ang mentoring sa atong mga leader. Buot ba usab kamo motalikod kanako? Hinaot, amen, dili ta sama sa mga na nagpanibog. Kung dili, moingon ta sa Ginoo, kinsa man kami, or asa man kami moadto, nga ikaw lamang ang may mga pulong sa kinabuhing walay katapusan. Kung sa kalibutan, ang gugma daw way forever. Kung magkauyab daw ang usa ka lalaking babae, moingon ang iyang silingan, amen, sagdalang magbuwag lagi hapon na sila. Kay wala lagi forever sa kalibutan. Why forever dire? Ang atong ngipon, why forever? Bisan saon atong pugong, mahagbong ragi siya. Kay walay forever nining maong kalibutan na. Pero diha sa Ginoo, dunay pulong sa kinabuhing walay katapusan. Christianity has always been a matter of the heart. Ang tinuod na Kristohanon, magsugod o mutapos kini diha gyud sa kasing-kasing. Kay ang mahuyang nga pagtuo, madayag sa mahuyang nga commitment. If your faith is weak, ang imong pagtuo huyang, amen, madayag na sa atong commitment. Pero kung ang atong commitment lig-on, kining tawhana, usa ni ka taong dunay kusog nga pagtuo, lig-on nga pagtuo, kay ang mahuyang nga pagtuo, madayag diha sa mahuyang nga commitment. Daghan nga midawat sa pulong nga may kalipay. Ilang gidawat ang pulong nga may kalipay, but fall away when their faith is tested. Mga hagbong sila, mga hulog sila sa panahon nga ang ilang pagtuo pagasulayan. Do you realize that the falling away always begins in the heart? Kasagaran nga mahagbong mangluod ang tao tungod kay dunay pagbati. Kasagaran mo backslide, amen, ang tao nga naa sa pagka-Kristiyano, amen, nagmatter sa kasing-kasing. Problema, di na backslide. Pero matingala ka, nga dali lang mahagbong kung magsugod sa pagbati. Una nga bantayanan ang kasing-kasing. Ingon ang Jeremiah, ang kasing-kasing limbungan sa tanang butang, walay makasusi ni ini. Matingala ka, nang luod na daay ka. Hello? Nasingkahan ng gamay sa bana, wala na. Mahinumduman, di ba nindot pa kahit saan sa una, kadi yun ako kapasakitan, karon gisinghagan ako nimo. Kung mag-uyab pa, magagsuunan, maglakaw gani, amen, grabe ka sweet. Amen. Hallelujah. Naay bato, naay mga bato, amen, imugong agakon ang imong uyab, kay aron di mapandol sa bato. Unyag maminyo na, amen, inig kapandol, danghag na ang pulong. Ay, tanga-tanga diha. Danghag po ni mo, sigahan ang mata. Kasagaran baya dali mangluod, dili lalaki, babay. Kung kamo mga lalaki, dali mong mangluod, mura mong babay.
Amen. Ang lalaki, dili-dali mangluod. Kay dili mo mga babae. Sa dahilan ng mga babae, kay mangluod sila. Muunang niya ilang nature magigsuunan. Kay ang babae, mga weaker vessels. Di na nimo pwede nga pasakitan og mga pulong. Kay ilan ang ginatreasure, ilan ang ginatipigan ang imong mga pulong. Mo bitaw na kada adlaw. Amen. Ang inyong asawa, ingna gyud I love you permanente. Ayaw gyud pag wa gyud adlaw nga di nimo gakson imong asawa. Daghan kaayo magigsuunan nga nangahagbong tungod sa pagbati. Oh. Gamay lang nimong sulti, ginatipigan na sa mga babae. Kasagaran o mga di na maayong pulong kanang nagdugay na bitaw minyo. May pabag-o pa. Sweet kayo. Nagkadugay, nagkapait. Pero gusto nato nga tagaan o pagtagad. Tungod kay kining maong pagkahagbong always begins in the heart. The outward aspects of faith may continue. Sama sa ato ang pag-adtong simbahan. Sama sa atong paghatag sa ato ikanapulo og mga halad. But somewhere along the line, the inward state of our heart is going to be tested. Nya kun kini pagasulayon na ang atong mga pagbati, amen, musugot kag sa dili, kinahanglan kang managang, kay basi unya, amen, sa atubangan pa kanilingkod rong Domingo ha, pagkasunod Domingo na nakasulay wala, amen, pagkasunod Domingo tuwa nakasluyo. Dilibot pasabot kamong naa sa luyo ng luod na mo. Hallelujah, wa na may kabutangan din he. Praise God, but I challenge every one of you, amen, through experience, daghang kay nang hilak magigsuunan tungod kay nasakitan ang pagbati. Kinsa man diri mga batuon nagkasing-kasing. Wala no. Oh, gamay lang badlong magigsuunan. Asa man na dapit ni igo, di ba kasing-kasing? Mingon na pastor, sakit ka ito. Ipasikitan gyud ko niya pastor. Nganong nahimugso pa ko? Murag ang langit, mura nang nanditog sa kuha. Huna-huna mo lang na. O asa man ni datog ang langit nimo, wala oy. Tungod kay imong gipahari ang imong pagbati. Amen. Oh. Ganyan butang niingon ko, wa lang malamano, nang luod na. May gani kay pandemic. Wa na'y lamanuhay. Wa na'y mangluod. Oh. Salamat sa Ginoo. Amen nga. Along the line, the inward state of our hearts is going to be tested. Amen. Kaya nato ni kini mga butanga magigsuunan nga kung kini mo abot sa atong kinabuhi. Ingon pa ni sa Lucas, og ang mga ibabaw sa bato, kadtong mga binhi nga natanom ibabaw sa bato, maukadto sila nga nagapatalinghog, midawat nga malipayon sa pulong, og kini sila walay gamot, nga sa diyutayng panahon mingtuo, og sa panahon sa pagsulay, nang hisalaag sila. Mo nagiingon din ha, nakadawat sa pulong, lipay kayo, praise God, lamia simba oy. Pag-abot sa pagsulay, kay wa may tinuod nga gamot, diyutayng panahon ramituo, amen, og ang panahon sa pagsulay, niabot, og unya, nahagbong rapod. At the crossroad, didto sa gitawag naa ka sa gitawag, miabot ka sa gitawag og dapit nga kuruson. Sa pag-alagad sa Ginoo, dunay mga time nga kung imong tan-awon ang dalan, tahom kaayo. Pero daghan kaayong na-offend sa pulong nga miingon ang Ginoo, you have to eat my flesh and drink my blood. Imong gikaon ang gikaon ang uno kong akong unod ug miinom ka sa dugo nako, but you have no life in you. Walay kinabuhi diha ninyo. Magsige ra tag kaon, sige tag inom. Amen. Pero way kinabuhi. At the crossroad, mga kapatid, hallelujah, gusto nako nga tagaan mo pagtagad that there is only one road to heaven and it goes straight to the narrow gate of Calvary.
na kinahanglan at the cross of Calvary. Amen. Makasinati ka sa kasinatian sa atong Ginoo. Amen. Pasanon mo, pasanon ta ang cross nga gibutang sa Ginoo sa atong kinabuhi. You know the story na kadungog na mo ana nga gipapasan silang mga krus. Ang uban dagko kayong krus, ang uban tagas kayo ang krus. Amen. Ang uban along the way ilang gipangputlan ang ilang krus kay bugat kayo. Hangtod nga miabot sa punto dunay gitawag golf, dunay bungaw. Amen. Nga katong cross di ay. Hallelujah. Nga imong gipasan mo utoy maggamit nimo aron makalabang ka sa pikas tampi. Hallelujah. Mo na nga kung naa kay problema, do na kay gipasan-pasan nga kabugaton, ayaw na ibutang, pasana na. Tungod kay dunay purpose ang Dios nganong adunay cross. May mga time nga may matapasuport yung bugatan ng mga problema hagyod. Amen. Maupaw mabutan nimo sige kag gadaldala ng imuhang problema. Amen. Nabitaw mga tao hilig kaayo og taho sa iyang problema. Ang pastor, mudawat man yun ang mag-ison kay pastor man. Hallelujah. Unya, mura nagkanang ang imong kabugat, imong gipasang nga niya. Duha na moron ang nagpasan. Unya, gipasa po niya nga duspikas, tulo na mo kabuok. Gipasa po niya duspikas, 40 na yung daghanan nagpasan. Unya, kung imong tanawon, kalima na niya gipasa, kini nga problema, gipasa niya nga dos ikalima, pasa-pasa. Nagdalag kabugat, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima. Nasulbad na yung problema, ang gapasan, amen, ang ikaduha, ikatulo, ikaupat, gapasan pagihapon sa imong problema. Labi nagdi ka mo sulti, sulbad na. Muna ko seryouli sa among mga counseling. Karong adlaw doon natin counseling sa pamilya. Grabe gud nga mga struggle sa pamilya. Uniha, ingon ako sa iyaha. Pagkaugma, ato na tong kalimtan tong iyang problema. Di na nato hisgutan dong adlaw. Pagkaugma, di na po ito nato hisgutan. Kay basi na sulbad na itong ilang problema, kita sige gihapon tagpasan. Muna nga kung naamoy problema, pahibalupod mo pastor, sulbad na. Amen. Kaya among trabaho, kalingaw tawag ampo, Ginoo, sulbara, entaw itong iyang problema. Unya, nasulbad na, wak mo sulti, sige gihapon may ampo. Tibuok na bulan, tibuok na tuwing, sige taon may ampo. Lord, sulbara, nasulbad na di ay. O kisa may pasan sa kabugat, di ba katong kalingaw ampo? Purting mauha. Amen. Pero salamat sa Ginoo, there is only one road to heaven. Kung gusto niyo nga makaabot sa langit ngayang giandam, adunay usa lamang kadalan. Amen. It goes straight to the narrow gate of Calvary. Pasanag yun. Hallelujah. Kay kanang imong palasanon. Adunay purpose. Nganong gipapasana sa imo? Now, look at this scenario. Kung papasanon ka sa kasakong bugas, o sa may purpose ana? Iuli na sa inyong balay na usa kasakong bugas. Kay para imo na. Kuha ninyo? Kay ipapasaan ka sa kasakong bugas, but pasabot para imo na. Pasana na hantod sa imong balay. Kay inigluto sa imong asawa, amen, sa imong mga anak, dunay malungag. And that's the purpose nganong ipapasaan ka. Amen. Mouna ang katuyuan nganong naatay mga challenges. Kay ngano man along the way. Along the way, amen, maggamit di ay nako ang akong mga kabugaton. Maggamit nako ang gitawag dapit. Hallelujah, sa dapit diin. Amen, dunay purpose kining akong gipasan. Yun ang Bible. If anyone wish to come after me, let him deny himself and take up his cross daily. Wala siya niingon, pasana imong cross, Domingo lang. But ingon niya, take up his cross daily and follow me. Muna nga mabugatan ka, pagpasaan sa cross kada adlaw, amen, kay naghimo ka imudalan. Amen. Pero ingon niya, sunda ko.
Amen. Amen. Samtang nagpasan og krus ikaw, ingon ang Ginoo, kung gusto kang musunod nako, muuban nako, ilimod ang imong kaugalingon. Amen. Unya, pasaan na ang krus kada adlaw ug sunod nako. Ang gibuhat sa mga tao, pasaan ang krus, gilimta na iyang kaugalingon, pero miagi sa iyang kaugalingong dalan. Mouna nga matingala ka, bugatag yun, pati yung lisudan yun yung pagkapasanag yun. Pero kung pagsunod niya, sunod ka sa Ginoo. Sunod ka sa iyang dalan. Bugat man, pero nagsunod ka sa dalan sa Ginoo. Kaya ingon pa niya, ang akong, sa ito ingon niya, ang akong mga lulan, for my yoke is easy, and my burden is light. O, lalimang ka, anak. For whosoever wish to save his life, shall lose it. Kay siya daw nga, nangandoy nga makaginansya, muluwas yung kaugalingon, mawad-an hinuon. But whoever loses his life for my sake, he is the one who will save it. For what is a man profited if he gain the whole world and lose or forfeit himself? Muna nga ni ata din praise God, gikalimta nato unsay naa sa atua. Amen, tungod kay for the sake sa atong Ginoo. Sunod lang yun ko sa imo Ginoo. Amen, ayaw pagsimang og laing dalan, kay dunay gitawag dalan nga giandam sa Ginoo, and you have to follow Him. Clap your hands to Jesus. Bago na ko humanon kining maong pagwali, dunay tulo ka commandments nga gusto na kong ipadangat sa matag usa. Number 1, get out of unequal yokes. Get out of an unequal yokes. Hawa sa gitawag dili equal. O sa Bisaya ng equal. Parehas. Dili parehas nga yugo. Kisa may magbubuki diri nga nakakitag yugo. Ingon ang Bible sa 2 Corinthians 6:14-18. Dili kamo magpasangon sa samang yugo uban sa mga dili matinuhuon. Kay ngano, kung kauban nimo dili matinuhuon, wala gyud negosyo mahitabo. Pag ingon nimo sa mga negatibo, negosyo ta. Ay dili lang basig malugi ta. Balik-balik nako nagisulti. Amen. Kung makiguban ka sa mga di matinuuhon, kay unsaon man ang pagpanagkuyog sa pagkamatarong o sa pagkamasupilon. Kung unsaon man pag-inambitay sa kahayag uban sa kangitngit. Unsaon man pagkaangay ni Kristo uban kang bilyal, kung unsa man ang kaambitan sa matinuhuon uban sa dili matinuuhon. Kay sumpaki gyud na. Amen. Kung naaman dinhing ang ilang bana wala sa Ginoo, amen, salamat na lang kung buutan bisag di mo simba, buutan. Pero naay daghang bana asawa nga dili kauban sa magtutuo, struggle kaayo ang pagsimba. Amen, kay bawalan sa usa. Amen, ang usa nga mosimba. Hallelujah, mas maayo pang di mosimba kay di siya masuko. Tungod kay gipamatud-an kini. Amen, nga kung kini, hallelujah, magkauyon na ang pagsangon sa maong yugo. Amen, sa dili matinuhuon ug sa mga matinuhuon. Amen, dili gud sila magkasinabtanay. Ug unsaon man pagkaangay sa templo sa Dios uban sa mga larawan. Amen. Kay kita mauman ang templo sa Dios nga buhi. Matud pa sa giingon sa Dios, magapuyo ako kanila ug magalakaw taliwala nila ug ako mahimong Dios nila ug sila mahimong katawhan nako. Tungod ni ana manggula kamo taliwala nila ug managpamulag kamo, nagaingon ang Ginoo, ug dili kamo manghilabot sa mahugaw ug pagadawaton ko kamo. Ug ako mahimong amahan ninyo ug kamo mahimong anak nako, lalaki o babae, nagaingon ang Ginoo nga makagagahom. Can we say praise the Lord? This is not unexplainable nga pulong sa Ginoo. Tungod kay kini masabtan na nato pag-ayo. Amen. Try to get out, hallelujah, of an unequal yokes
Amen, unsa man ang imong kahimtang, pero kung ikaw nakabana og nakaasawa nga wa sa Ginoo, ug ikaw naa sa Ginoo karon, hallelujah, iampo na lang na sa Ginoo nga unta ang anyong pakiglakaw. Hallelujah, time will come, makauban mo sa pag-alagad sa Ginoo. Amen, duharay paingnan, pwede kang mauban niya o pwede nimo siyang mauban. Apan sa mga anak sa Ginoong maninaugon, hallelujah, tugutan nato nga atong dadon ang atong pamilya sa tiilan sa atong Ginoo, kay nindot kaayong mga lagad sa Ginoo, kauban nato ang atong tibuok pamilya. Hallelujah, tahom kaayong tan-ahon, hallelujah, pamalandungon nga ang mga anak sa Ginoo, ang pamilya, amen, magkakaiusa sa pag-alagad. Si Apostol Pablo nag-refer dinhi sa gitawag obscure law which forbade the yoking of an ox with a donkey. Ingon ang Bible, dili ka magpaipon sa baka o sa asno sa pagdaro. Kaya usa may dagway dahil sa baka o sa asno, kaya nila may kagsuunan. Amen. Praise God. Makahimo sa gitawag og maka-grease together, but they can never work side by side in a yoke. Di nila makahimo tungod kay ang baka dako, ang asno gamay. Kung butangan nimo nagduha ka yugo, di gyud na sila magkadayon sa pagkiglakaw. They are not compatible and cannot accomplish, amen, pag-synchronize sa pagdaro sa maong yuta. Amen. Si Apostol Pablo nag-apply ni ining paong klaseng prinsipyo sa mga magtutuo o sa dili magtutuo. Ang tinuod na Kristohanon has undergone an enormous inward change. Ang tinuod na Kristohanon adunay kinasulurang kausaban. And God has transformed His values. Usbon sa Ginoo ang iyang maong pamatasan, ang iyang belief system, o ang iyang perspective sa kinabuhi, maingon man ang iyang lifestyle. Nga once magkaigsuunan, naanata kang Kristo, hallelujah, ang Ginoo magsugod sa pag-usab sa atong mga values, mag-usab sa atong pagtuo, o sa atong panglantaw, o sa estilo sa atong kinabuhi. When a true Christian ginausab na sa atong Ginoo, all of which are now diametrically opposed to those of unbelievers around him, because there is no possibility of reconciliation between niining maong duha, ang magtutuo o dili magtutuo. Amen. One time ang ako ang iyaan, igsuon sa kong mama, nakabig, nabautismuhan, ug unya matag Domingo, tanang mga challenge nga nagaabot sa iya sa akong uyuan. Amen. May mga time pa nga iyaban og tubig ang kaban, tanang sinina sa kong iyaan basa. Amen. Tungod kay di sa gustong musimba. Amen. Tanang trabaho, ipatrabaho, paspasan sa akong iyaan aron lang makasimba. Amen. Moabot sa simbahan. Sometimes, amen, amen na lang ang iyang naabdan. Hallelujah. O sometimes, amen, wa nakasinina og tarong tungod kay basa ang sinina. Hallelujah. But time will come. Amen. Praise God. Before, hallelujah, ang Diyos nagtawag sa akong uyuhan. Hallelujah. Amen. Miagi pa og kausaban ang kinabuhi. Hadto na pa miagi pa og stroke ang akong uyuhan. Amen. Diha pa siyang nangalagad sa Ginoo. Amen. Because there is no possibility of reconciliation between the two. But thank God, hallelujah, tungod kay ang Ginoo gayon mag-usab sa tao. Amen. Muagi og mga butang nga kahitabo aron nga himo pag-reconcile sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Kung imong tan-awon, si Apostol Pablo niingon siya, for what partnership had righteousness and lawlessness? Or what fellowship has light with darkness? How can those who are submitted to God intermingle with those who are part of a system which is in rebellion against God? How can the kingdom of light, paano ang pagkabalaan, ang pagkaputli, o ang kamatuoran mag-coexist with unholy,
with impurity, deceptive kingdom of darkness. They are two different kingdoms, eternally separated. Ang holiness o unholy, lahi sila o gingharian. Ang pagkaputli o ang dili maputli, lahi siya dapit eternally. They are two different kingdoms, eternally separated. Kaya dili pwede mag-uban ang mga balaan o dili balaan. Sultihan ta mo, sa langit, walay gray area. Ang say color sa gray? Puti o itom. It turns to gray. Walay gray, walay abuhon nga color taliwala sa langit o sa impyerno. Kay dili ta pwedeng magbaka-baka makigsuunan nga ang pikas sa tiil langit, ang pikas tiil impyerno. There is no way. Amen. Can we say praise the Lord? There is no gray area between heaven and hell. The choices is yours. Langit, impyerno. Muna ingon ako kanina. Kung kini usaman kapag paligon, amen. Kung kini mamatuman sa tong kinabuhi, sa pagpamalandong karon nga gabi, pamalandungan ta ang pulong sa Ginoo. There is no gray area between heaven and hell. Hallelujah. Si Apostol Pablo, nag-target siya sa gitawag worldliness among believers and proving such issue sama sa should a daughter of light married to a son of darkness? Ang anak ba sa kahayag maminyo o anak sa kangitngit? Should a man who is governed by the precepts of heaven be yoked in business partnership with one who pledges allegiance to this world system? Ako nang ilabay sa inyong nga pangutana. Number 3, should believers fraternize with unbelievers? Kana lang nga tulong nga pangutana na pwede mo strike sa atong kinasuluran. Ang atong anak babae nga naa sa kahayag, kaya ba nato ipaminyo sa mga anak lalaki sa kangit-ngit? Kung ikaw ginikanan, kung ikaw businessman, kaya ba nimo makig-uban sa mga di magtotoo? Amen. Sa ilang panumpa sa world system? Or kitang magtotoo, mag-fraternize with unbelievers? Ang atong tubag ni ini, nagtanang pangutana, is a resounding no. Amen. Resounding no. Ang tanabagaygon, no. Tungod kay si Apostol Pablo, nag-admonish sa Corinthian church, ingon pa niya, do not be deceived. Ayaw pailad. Ayaw palingla. Bad company, corrupt good moral. Ang daotang pakiguban, makadaot og maayong pamatasan. Hello! Now, kung kauban nimo ang mga palahubog, ikaw Kristohanon. Napulo ka mga palahubog, ikaw usara ka Kristohanon. Ang tanang mga pulong anang napulo, puro di maayong pulong. Ikaw ray, maayong pulong. Kaya nimo i-govern ang ilang mga bahak-hak katawa, mga yaga-yaga, unsa pang mga butang. Muna ingon ang Bible sa 1 Corinthians, ayaw pailad. Ang daotang pakiguban,
ang kaubanan nga mga dautan makadaot sa maayong pamatasan. Amen. Dili na ko napalawman makisuunan. Kung ikaw naka-experience og barkada nga wala sa Ginoo, ang inyong sinultihan dili maayo. Pero kung kauban nimo mga maayong mga tao, amen, mga positibong mga pulong, mga paglig-on, mga pagdasig, muhatod kanimo sa maayong pamatasan. Amen. Can we say praise the Lord? Commandment number 2, your lifestyle must change. Muabot ka sa gitawag crossroad, mamili ka. Tungod kay dunay sugo number 2, ang imong estilo sa kinabuhi, mga usab. Amen. Mausab ding atong style sa kinabuhi. Amen. Kung muabot ka sa dalan sa crossroad, muadto ba ko sa tuo, muadto ba ko sa wala? Amen. Kining maong lifestyle, mausab. Kung asay imong pilion, commandment number 2, your lifestyle, mausab mga igsoon. Kini ikaduhang sugo, nag-contain kini sa pulong ni Isaiah o gi-quote ni Apostol Pablo sa Corinthians passage. Ingon pa niya, therefore, doon ay conclusion, come out from among them and be separate, says the Lord. Gumawas kamo kanila o magpalain kamo, ang Ginoo nagaingon. Kining maong butang nga gi-quote ni Apostol Pablo, this implies a definite distinction between the way of Christian live and the way of Christian live. And those who do not have an eternal perspective live with short-sighted temporal vision. Amen. Siya nga nakabato ni ini, nga doon na gitawag, siya nga wala makabaton o gitawag eternal nga panglantaw o nagkinabuhi siya. Amen, sa dayon nga pagkinabuhi. Amen, adunay short-sighted. Amen, mabawra kaayo ang iyang panglantaw tungod sa gitawag temporal nga panglantaw. Hallelujah, apan ni adtong mga katawhan, amen, nga adunay eternal perspective, magkinabuhi siya. Hallelujah, lapaw, amen, sa gitawag temporal nga mga butang tungod kay sa unahan. Hallelujah, dunay giandam ang Dios sa mga tao. If we come out from among them and be separate. Can we say praise the Lord? If there is no life after, why not make pleasures? Why not make position? Why not make position the reason for living? Not so for the one who has eternal perspective. Di ba? Kung wala'y kinabuhi human, nining kinabuhi nganong maghimo man tag mga pleasure, position, or position, kay mao man ni ang rason sa kinabuhi. Pero alang ni adtong mga tao nga ang panglantaw hantod sa walay katapusan, magaingon siya usa ka lumalangyaw ni imong yuta, ug ang iyang dalan padulong sa syudad, whose foundation and whose builder and maker is God. Kung ang imong panglantaw, pangdayon nga walay katapusan, kinabuhing walay katapusan, ang imong panglantaw sa atong kahimtang karon, we are just a pilgrimage, mga tao tang mga langyaw nin maong yuta, ug ang atong dalan nagapadulong sa syudad nga giandam sa Ginoo. Amen, usa ka pundasyon nga ang magtutukod ug magbubuhat mao ang atong Ginoong Hesukristo. Clap your hands to the Lord Jesus. Oh, hallelujah. He is separated from this world. Giawit ganina sa atong mga batanon. And belong to a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people for God's own possession.
Nindot kayong awit sa mga batanon. You are chosen. You are my chosen. You are my elect. Ikaw pinili ko na. Mga harianong saserdote o sa kabalaang nasod nga ang katawhan nga ang nagpanag-iya niini mao ang Dios. His destiny in heaven. And He is reckless and ruthless with the philosophies and dictates this present evil world. Unsa may gitanaw sa kalibutan sa ato ang kinabuhi. Pero ang pagtanaw sa Ginoo, mga pinili kamong katawan. Mga harianong saserdote. You belong to a holy nations. O ang mga katawhan nga pinag-iya sa atong Ginoo. Amen. Ining maong kagabhion karon mga kigsuunan. Amen. Before ko mo end the commandment number 3, decontaminate yourselves. Decontaminate yourselves. Every day sa atong pagkinabuhi, grabe ang contamination. Grabe ang contamination sa mga di maayong mga pulong. Mga contamination sa mga bad words, mga contamination sa mga awit sa kalibutanon, mga contamination maging suunan sa mga butang ng kalibutanan. Yung ang Bible, do not touch what is unclean. Ayaw pagtandog sa mga butang mahugaw. Atong hinluan ang atong kaugalingon, including me, from all the defilement of flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God. Ingon sa usa ka author, ang church kaniadto og karon lahi na. Sa una sa church wala kay makit-an worldly. Pero karon sa sulod sa church makita na ang worldliness. Do not touch what is unclean. Ayaw pagtandog sa mga butang dili hinlo. Mao bitaw dinhi atong gitudlo. Di ta man daot sa uban. Di ta man labay og di maayong butang sa uban. Why? Wal sa manglabay ta. Ang unang nagkalapok, kung nanglabay kag lapok, ang unang nagkalapok ang nanglabay. Usahay di na ito makita na. Amen. Di na ito makita sa atong kinabuhi. Nga first of all, ikaw nga nang labay, kita nga nang labay, una tang nagkalapok sa butang atong gilabay. So, commandment number 3, decontaminate yourselves. Atong ipalain ang atong kaugalingon. Hallelujah, gikan sa gitawag kadautan sa unod ug sa espiritu. Instead, perfecting holiness in the fear of God. This is a broad message. Hallelujah, nga pwede natong dawaton. Hallelujah, how we accept, amen, how to become perfect holiness in the fear of the Lord. Lord, hallelujah, putlia ang akong pagkabalaan uban ang pagtahod ko diha kanimo. I want to decontaminate myself. Di ining maong kalibutan. Hallelujah. Sometimes, amen, ang atong mga batanon, dili lang batanon, amen, musugod na ta sa pagtandog sa mga butang mahugaw. Hallelujah. And sometimes na-contaminate ang atong kaugalingon. Sometimes musulod ta sa simbahan, feeling nato guilty ta. Hallelujah. Tungod sa mga hugang butang nga atong naangkon. Hinungdan. Hallelujah. We want to decontaminate ourselves. Hallelujah. Tungod kay dunay dapit nga giandam ang Dios alang sa iyang mga katawhan.
And our choices is now, our choices, when you come to the crossroad. Pag abot nimo sa crossroad, you can be on the right side or on the left side. The choices is ours. But I challenge you, atong hikaplagan, pangitaon, ang dalan at the crossroad. Pilion nato nga dunay cross. Diin si Kristo nagdupa. Ug unya dito sa unahan. Hallelujah, ang grasya sa Ginoo, ang dugo sa Ginoo. Hallelujah, naga-welcome sa mga katawhan sa Ginoo. When you come to the crossroad of life, amen, pilion ta ang maayong pagpili. Pilion ta ang dapit nga giandam sa Ginoo, where the cross is prepared for us. Ug didto, ang awit na gaingon nga ganiya, the Lamb has overcome. Tungod kay imong gipili nga ikaw mahimong maninaugon. Amen, makatultol ka sa dalan tulid. Diin didto sa unahan, ang cross sa Dios gahulat sa imo. Nagapangamay ang dugo sa Ginoo. Hallelujah. Gusto ka bang magpatabon sa hamiling dugo sa Ginoo? Hallelujah. At the crossroad of your life, pilia ang dalan paingon sa gingharian sa Ginoo. Diin nagpuyo, hallelujah, ang Dios, hallelujah, ang Ginoo nga gilansang sa cross. Og didto unya, at the crossroad of our life, make sure nga ang pagpili nimo tama. It's the matter of life and death. Manindog ta mga kaigsunan. At the crossroad, kitang tanan dinhi moagi og crossroad sa kinabuhi. O kining kinabuhi, Christianity is the matter of our hearts. Tugutan ta nga ang pagpili nato sa atong kasing-kasing at the crossroad of our life. Mudangat sa kinabuhing walay katapusan. Pipilaman kaninyo sa panahon sa pagsimba, bugat ang inyong pagbati. Siguro doon ay mga pakigbingkil sulod sa balay. Siguro grabe ang mga problema midangat sa pamilya. Bugat ang imong pagbati. But when we come at the crossroad of life, nga ni anang maong Domingong adlaw, nakaabot ka sa gitawag crossroad sa imong kinabuhi. Pabilin na ba ko sa balay o moadto ko simbahan? Pabilin ba kong mangluod o pabilin kong moadto simbahan aron alagkaron ang Ginoo? Kitang tanan na kasinati niya na. Ako nang gisulti kanina sa mentoring sa atong mga leaders. Moagi tag kabug-aton at the crossroad of our life. Kaya pa ba nimo ibayaw ang imong kamot? At the crossroad of your life. Sa dalan nga dunay cross, kaya pa ba nimo moawit? Kaya pa ba nimo moampo? At the crossroad of our life.